Ngawa pagpasayro na eh. Asa ba ka itong balay ni Baby Where Mr. Lim, uy? Walupa, uy! Nanamo karon diri sa yung gingong nga dapin sa pa. Ay, may bangkiro, makuta na doko. Hoy! Kalang ko. Kapunta sa balay ni Mr. Lim. Si Mr. Lim, katunda ko kaon, si Buyaman. Oo. Ay, dining abyo ito lang, ma'am, tabukunon. Ay, pwede ba mahatod? Oh, sure, ma'am. Sakay lang din niya. Ano, ma'am? Sige, salamat. Grabe, kitian mo, ma'am, eh. Know that we would calculate the loss. We would gladly lose a battle if it meant winning the wars in the end. Salim! Hoy! Salim! Masa ka riya? Bukan, ngayon. Kailang natulog. Sa? Tulog. Putik kamay. Gusto mo ka diri? Gwapo ka na si Mukalo, oy. Son, man taon ka rin sa girna. Pa-extra ko, bi. Pa-extra ko, man. Putik kamay, gwapo ka, gupit subo. Salon, man sigurada ni mo. Sige ang gupit na. Putik kamay. Di ka basta-basta ba? Mana na yung katas ng pamayot na ba? Katas ng pamayot, nonsa. Mga dili, magkanguna na. Di na ta maginilaray. Katong niyagi, di yung sa ni mo si Sarge. Naonsari ka. Nonsa, mga kapaps, dili, magkanguna na. Di mo ko para ninyo. Di ko na nasugatan mo ko si Sarge. Doy kayo, si Gilak, tulo-tulo pang sipon. Dibiyakan daw ni mo. Yogi, pag sure dry. Asas, nasugat lagi me. Yung saan dito ni mo? Wala naman to na ko gunsa. Wala minitabo sa mo. Wala, nganong nakakalo man lagi ka. Nya gwapo pa jud kay kagupit. Unsam ning tawanan ni unsa day ka nga nanarbaho man ko bantog nakuha na ko ni mingon ani. Narbaho si mong mata eh. Istorya ming sa ingon sa kuha nga gihututan na nimo siya narot yang kwarta. Unsa day ka? Taka gid ni kon Sarge ba. Ipitik niya. Sumutog. Salamat na. Pili ka masahe ko. Ay, wala na ma'am. Okay na pamasahe ma'am. Sa imo ka pa ma'am. Kinahanglan na dili na ka magbayad. Sure yun ka? Yes ma'am. Sure na kayo na ma'am. Pagtarong ba? Lagi ma'am. Alalayan sa to ka ma'am. Sige, salamat. Kagi. Iya. Isa mong puna. Kabutan ni mong sakuha, oy. Pasisa dito ka. Pasisa ka dito ka. Ano man? Ka. Pasi na ito. Bahinan natin ka. Yan na si dagang istorya. Bantay ka, bahin ko niya. Bahinan natin ka. Uray, balaka ka. Pasisa dito ka. Bantay dito ka. Yati. Laga, ginabot si Grig. Ay, si Gris eh. Ay, love! Napot lagi ka diri, love. Oo, wala mong kanisipot sa itong kita. Uy, Agoy! Pasensya kayo, love. Kaya sa pinabot ni mo, nabisi ko, love. Nabisi ko, dagang ko trabaho. Awa, singot kay ko. Nabasa-basa, pagin naman si Nina. klikis ako, Bing. Kiss. Yan na. Grabe, excited mo kay kamo. Kiss, saan naman dala? Hindi ay, nagpalitan di kagkuan. Pagkaunog sa nina para sa imuha. Burger? Kabalo si Pugi, gutom na ka lang. Gagi, burger ne? Oo, para sa imuha la. Paborito ko na ni mo. Gani, thank you kayo, love. Thank you kayo, love. Isa na ko lang, Bing. Relax. Grabe man ka. Uy, grabe ka excited. Kiss ka sa kuunya. Bantay bitawhad. Sige, kabala ka. Kiss ka. Yan ako na kay kong gasto. Patay, oversize, boy. Oversize. Thank you kayo. Mag-ilis ako. Hindi ka mohag sa kuan. Hag. Sige. Tagalog ka na mag-t-shirt. Hag. Hag. Oh, hag. Thank you kayo. Mag-ilis ako. Sige la, pabuton ti ka lang. Manalaw. Naabot lagi si Sarge dira bay. Hi, kalain na ni. Oy, wala ka gastuhan sa tong kwarta. Lisod ka ning bagotang loan. Wow. Saan ako ni paghurot? Uy. Putik kamay daghan nagkwarta. Uy. So may labay na ako ni. Naway sa pa dia. Pwede na ako na isa ni. Pero basig na isa na ni hanlan. Basig need niya. Pwede na po ni 2 pound. Love. Today sa love ganing Saman. kanin. Ay, mong good love. Uti ka na ingnan ba? Noon saman. Malasa mo ka nagtig sa kuadaan nga madto day ka di ay. Nasabot na ko talab ay. Kisa mo na sigig tanaw ni mo dia lab. Ay wala eh. Mo din ako ingon sa imuha ba? Noon sa. Niabot tong tita strikta biya kay na lab. Di siya gusto nga makakita nga nakoy uyab-uyab. Uli sa siguro lab. Ha?
Uli sa siguro. Wala, strikta ka na. Tanawa rin purma na oh. Pang-anti kayo, strikta kayo na. Lain na po di mo lab. Uy, karon pa kita nagkuha, Ay, nagkabala ka lab kay... Sus, timing nga, manggudo nag-text, unta kadaan lagi, tanawa ni abot si auntie. Ay, kabala ka kayo. Sunod gani. Atuon, ako na mismo mato sa inyo ha. Sige la, bantay ha. Lagi, atuon, lagi Short ka. na. Salamat yan yung burger si Nina. Sige. Ako na ni. Kaka, ulis ito ka. Sige. Yato, ditahato taron bagkero. Ha? Balik ra ha. Abutor ko sa inyo ha. Bantay bitaw ha. Mabutor ko. Promise mo na. Mabutor ko. Tamingoin ka pa pang ilis ba yun? Ano naabot na yun si babe? Babe? Wala, yung doon si Mr. Lim. Babe! Ay! Babe, naabot kayo ka dyan, babe. Mura magwati ka ginatong sa una pag mahumatag Pari ka. Ay, nakatudom na ka diri ano? Yap! Asa man yung jeep eh? Ay, ibin ako dito na plat. Na-flat? Yap! Gano'n yung makwarta ng babe. Silda ni makaran. Oo, nag-loan ko. Tapos, seldo. Wow. Dagan ganyan akong kwarta, oy, pero naghunaw na ko ba kung asa ko ni gastuhon. Ay, kuha na lang babe. Kaning, basin gusto ka babe o kaning kiss. Ayaw na. Ha? Ayaw na. Kay last nimo ko yung hutag kwarta. Wala kita masaya to. Wala mong guti ka gihut doon. Nga naman masahe man ka babe. Di ba naman kay GP ato? O ganina, Mr. Lem. Sige na ko na sa imo. Nawala na ako sa kagalingon. Nakalimot ako na ako sa inan. Wala. Wala lang dili ka babe. Dili ka mo kwanta ko agad. Di na. Pasagda na lang dili ko nimo. Oh, wala bud. Grabe sa ingon ana babe sa dagan na to giagian. Ngan ana ra kadali para sa imuha nga di na ko entertain nun. Grabe pug ka Ay na lagi kasi feel na ko sa imo nga kwarta rin mga pasok ko. Kwarta dili mong good kwarta babe. Kwarta lagi. Sa di ay. Ikaw. Ingon ana ka. Di man ako siya maantos, oy. Ali diri. Ali, Ali. Dili na yun. Sa mangka, oy, mang lord-lord. Bangka, wala kang cute. Kabalo bitaw kang dili kwarta ang apas nang sa imo. Pero bitaw babe kay dipit kay ko babe ba kana. Kuan man good, basa kay kong short on. Uy, kalukoy sa kong libi. Pila kay kinahanglan day nimo di ay. Ikaw, pila god ang imo na sa imong kasing-kasing kay modawat ra man pud ko. Okay. Okay. Dili manggod nga baratuhon nga mga short ang paliton babe kana manggod ko ng mga high class ba kay para ini magsuroy-suroy ko sa syudad ba kanang dili ko ingon nila nga pobre kay okay na yang short. Kasi gusto nimo kay tanan? Kana tanan og ikaw gihatag nimo pwede ra pud kana tanan. Ihatan ako ni tanan, pero sa isa ka kondisyon. Sana po na kondisyon ay. Malagi na to karan na po din buangan eh. Sige na, usahan yung kwarta ko. Malam yan pa ka, makwarta pa kasi. Abi, pagkabing. Sayang kay 6K. Sige na, dito lang tao. Ano lang. Sure, kabong na. Pila man na, pila man na. Hapad abi, ako na ambin man abi. Sure ni? May sagingan dito. Sige na. Sana ba? Sa pila. May nabi. Kunya na, dito sa, unaw na to todo. Bagot kay hatag ni. Oh no! Dira sa kabugangan? Oh, diha. Sige na. Uy, Tara. Hala. Ama sila pa dulong ng lakaw. Hala, sa kabugangan. Unsa ka sila dito, no? Hala, naguyog-uyog ang kabugangan. Atangan ako ni si Mr. Lim dito, be. Hinay lang, oy. Bigid na ispat, gwapo tambayan. Kay Dariam, yung tumagi si Mr. Lim. Hala, tuarang buang, oh. Ba! Dam ni mo. Pero, gira. Kwarta-kwarta man sad. 1, 2, 3. Oy, Mr. Lim! Ano naman po ka diri apat? Ang say na, Adriali, diri kami itong yata. Saan ang pugni tamaan? Saan? Ang saan itong tinadan yung sars ito? Sakira daw, Sarge. Ay, sars, nakit-anta mo rito sa bugangan, no? Uyog-uyog, bang gani. Grabe. Imo na po kung buhaton sa lapod. Yes, ay na, lagi. Kaklaro na anang kwarta, oh, kang sars nagikan. Taka, ramang ka nga. Hmm. Pero, sa buhato, ato rin niya. Ah, problema, basta mo hatag lang ka sa kuha. Wala, Wala nakasunod sa kuha, wala si William. tatakua po ng iskalibo eh. Hindi tayo na, si kuwan di ha. Huwag sa baha. Ito ato, ka lagi ni, niya asa ng sars ron. Sarge,
Tanawa lang dito ah. Pasin ako. Agila na sa bugagan. Tanawa lang dito, pasin ako ha. Mas gawang, Mr. Lim. Sarge! Abdos, pero okay lang. Ako yung kaayuda ko. Just like, worth it ang sweldo. Yum, yum.